Sakto, kasagaran ing anagyut ang obserbasyon sa mga tao. Sa simpleng pagsabot, imong gisulti nga adunay duha ka klase sa pobre base sa batasan, dili lang sa kahimtangan. Number 1, pobreng makaluluoy. Kana sila nga naningkamot gyud. Nahadlok mangutang ug kung mangutang man, paningkamutan gyud bayaran. Naay respeto sa uban ug sa kaugalingon. Bisan lisod ang kinabuhi, naay prinsipyo. Number 2, pobreng makalilisang. Sigig pangutang bisan kabalo nga dili makabayad. Walay kaulaw, usahay manglimbong o mangilad. Musalig pirme sa tabang sa uban, imbes na maningkamot. Mauni kasagarang hinungdan nganong mawad-an og salig ang mga tawo sa nanginahanglan. Importante lang hinumduman, dili ang kapobrehon ang problema, kundili ang batasan. Daghang pobre nga tarong og dignified, ug naapod dato nga walay prinsipyo. Pangutana lang mo taman sa naay magpautang. Wala man daw na preso sa utang. Peace. Follow me. Salamat.